karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Risa, ice cream. Ay, di lang ko. Di ka bukaon. Lami anak. Di lang ko pala. Silang duha na nga ako sa ice cream mo sa spiyon mo. Sagdi lang ko na sila ko eh. Riz, picture mi ni Piolo B. Nga maghinungitay mig ice cream. Pwede? Ha? Ako lang, Daisar. Ako lang. Si Risa lang. Pwede, Riz? Nganong ako mong cute. Hapit na ko mubuto ha. Hapit na cute. Day. Kalma. Okay na ko paloy. Ako ko ang cellphone sana. Ako na ikaw ha. Ay, tao dito ka. Kuha ko. Sige, diya ka niya. Hinay ha. Tigalig. Tumbasan ka. Bawa na ba kayo? Okay na loy. City picture. Rubida. Take picture nilang piunog, Sara. Dali, Riz. Ambi pa cellphone, be. Ayaw na. Selfie on atang tulo. Ako lay picture be, kamong doa. No, apil ka. Okay. Okay. Posing na mo. Okay. Okay. Wow! Tanawa! Ninit kayo itong piko. Bitaw, no? Riz, palihog ko, be. Ni akong phone, oh. Picture ni si Piolo nga, maghinungitay mi sa ice cream. Okay. Ambi, be. Di oh. Okay. Aray. Piolo, naunsa ka? Ay, sorry. Hala, natumba na ko siya, Sarah. Sorry. Riz, careful. Sorry, gani. Imelda, Nga ano, Chipar? nakita mo na malipayon si Sarah. Walang taon niya. Taon sa may baw nga. Igot na, Chipar. Dili na nato hiskutan pa. Sakit lagi una-unaon, Imelda. Nga doon na tagal, iyang kinabuhi. Igot na. Gusto na. Malipayon sa uban kang Piolo. Oh, Chipar. Oh, Uy, Sir Robin. kinsa na? Oh, usa sa admirer sa atong anak nga si Sarah. Si Robin. Hello, Robin. Hello, tita. Asa mo karon? Oh, nag-island hopping kami, Robin. Kisay ko pala yung tita. Kamu bang Sara? Oh, yes, iyo. Nga wa man kang magsulti, tita. Ako ang tagamito ng among private yacht. Oh, mao ba, Robin? Ay, sorry na lang. Ay, nakaabang na kami. Come on, tita. Tita, Oh. diyan sila. Ha? Kinsay, na ana, ha? Diyan na sila, tita. Ang mga tao gusto mapatay ako. Odsa? Di mo makapatay ako! Dili! Oh, ginoo ko. Naunsa ka, Imelda? Si Ruben, doon ay mga tao nga gusto mo patay niya. Oh, unsa? Kinsa bang tao nga gusto mo patay niya, ha, Imelda? Ambot lang, Chibar. Wa ka madawat ang utok atong tawhana. Maura ba na'y kadaganan nga may tabo sa taong sobra kabangag? Magunahon na nga dunay mo patay nila. Unsa?
Diyan na kita sa nindot nga isla sa Hilutungan, Olango. Oh, wow! Nindot po din, Himi. Oh, yes. Oh, sige na. Mga naog na kita. Omi, Piolo, mga naog ta. Oh, okay, sir. Bye, Buloy. Bay! Naog ta. Sige, sige, naog ta. Risa. Mga naog ta. Riz. Res, aray na. Manaog na ta, de. Una lang mo. Sunod lang mi si Buloy. Dana, Piolo. Oh, okay, okay. Mugunit ko nimo ha. Kay dili ko gusto maparehas ni Risa nga mahug sa dagat. Oh, gunit lang, gunit lang. Dali. Si Risa. Nipasipat rin ako. Sunod ta nila? Distansya lang tao eh. Sige, ikaw. Ato ba nung tayo lang Juniper dato ba? Suri-suri ta dito. Atos tuburan. Saman. Lang ta nila, pero distansya lang ta. Sige. Basig ako na sa isuguon pagpa-picture nila. Ikaw. Hindi sungugon yung ka sa. Volunteer ta. Balibaran ta. Ikaw, gisuon. Wala ko kapugong ka kanina. Sa? Katong nahug mi sa damyo ba? Oo naman. Ako man tong gituyo. Gibiran ako si Piolo. Mangwa siya kabalansi. Nahug mi. Ano? Uy, hinaya sa imong katawa. Ida ko sa kikagba ba? Sorry. Ito sa kanina. Nga nangaon silang ice cream. Oh. Pag-picture pa na ako. Tumban pa na akong tiil ni Piolo. Ano? Hinaya lagi mo din. Inom lagi. Sorry lang, Kit. Pero dili po sa tanang panahon eh. Magsige lang kong pugong. Pero, di na ko kaya nga makikaway. Dili, Kit, puli. Ano itong kuyog-kuyog taan da? Sabot ko si Mugibati ba? Sakita, puli, uy. Sakit kaayo. Anya, ang saman? Risa, dali na mo! Oh. Mga oda direct seafoods! Oh, Sunod lang mi. Sarah, sunod lang mi. muli lang tanong. Naog lang tanong. Dili lang sa ako, puli, eh. Ikaw lang. Tigaan sila o yung di ka man naog. Naunsa mo ka. Walay! Dali na unta mo! Naunsa man mo duha! Oh, Lucy! Lucy! Lucy di ay! Forbida. Mada Ruby, Lucy! Ay, naunsa man mo duha! Ay, pero may mong magsikat! Magsilos man puta! Oh! Yuck! Lami sa tihi-tihi mi, uy. Og sa piniritong ba kasi? Ganahan ka? Yes, mi. Ingon man sa unod nga sa mga saang. Unya kay, may imbaw. Enjoy ka ba, anak? Yes, di. Enjoy kaayo ko. Labi na kay kauban na to sila si Piolo, Risa og Buloy. Pinanggaginay ninyo akong anak, Piolo. Oh, yes, sir. Yes. Mahal mo ba si Sarah? Mahal, sir. Kung mahal mo ang akong anak, Piolo, andam ka bang mga sawa niya? Sir? Mga sawa ka ba niya? Ha? Piolo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!